Nagpintas na. Karupropak ni Jess sa Saragosa. Ha! Di makamamaw. Ating mga bukaw, kaprupa ni Aljur. Syakit karurupak ni Camille. Nagdakalato yun. Ay, masato eh. Burasak sa ato yung mami na na. Nagdakol. Nin, balin sa ato yun. Ajoy pa eh. Gimasan George. Majaknak magawat. Parang bukid. Nalilipad-lipad. Awanan. Balin natin lakay. Ito ato yun. Balik natin yun. Pinagbayag kayo og burason. Ikaw lang makatututor. Ito Ginay. Dapat pula sa tayo. Lako tayo ata. Oh. Ano? Go. Nagadumot dun. Pinay, isa. Dabay. Go. Go. Tabungaw mo tata. Uy, lako tayo karon. Balin natin. Balik natin. Nagbatjit pa yata manong. Takil natin eh. Oh. Kasing basi mo ma. Balik natin. Bye bye. Jay, jangan bangit, bangit. Gini lah. Oh, iwa. Oh, ha. Alam mo, balik natin minsan. Nagbasitan na pa lang ala umon. Balik natin yun. Yeah, boy. Pinagbasit mo tato yun manong. Pasti siguro ka basit ay tabungaw na ni Baak. Kasi sa ba natin ang bingoy. Nagadumaw ang pansin mo. Tapay sabong na tabuk mo. Nagpintas na. Karupropak ni Jess sa Saragosa. No. Jessa Saragosa. Baka Jessa Sarabosa. Sarabusam. Nagkaro kayo mo ton. O di siyak lang ni Kimon. Sa bagay. Mas bagay mo ni Kim. Kim Malde. Adi siyak lang ni Kwan, ni Alex. Yeah, boy. Sino mga Alex? Alex Kabagnat? Nalang yung chat niya. Nagkaro kayo mo ton. Madiyo kaya't edi ni Kwa, ni Ann Cortez. Ang Cortez ka no? Baka ang Corseng. Kita mo takutin mo na eh. Ang Corseng. Makauyaw kayo mo't. Apay si kaya sinakaropropay yun na artista. Ha! Di makamamaw. Ating mga bukaw, kaprupa ni Aljur. Nice. Win manong, karopropam ni Aljur. Aljurassic Park. Apa yung pinagkunang kanyak? Dinosaur? Syakit karurupak ni Camille. Win manang, kang ingas mo talaga ni Camille. Camille Yahob. Madati tapos ati dila na ati kabsa mo alakay. Pagawid damang. Hoy, ngiwa mo. Babay niya, manang mga tabagbagam ti Camilla Homes. Si kayo nagrugi, tapos si kayo mapikon. Ito dyan. Mabuwas tayo, nakasta kayo. Kasi siguro kadaktal ay tabungaw na ni Baka. Ay, aba. Punta ako ni Andres. Andres! Andres! Hindi magayang. Andres! Ay, tata ni Bakon.
Baak, datuyak! Hi, Baak. Good morning. Tabungaw for you. Hi, Baak! Tabungaw for you! Tabungaw por you. Paglisi ka man, han nga si kati, mayak itong. Hey, Baak, pati ka malay. Dati pa pananta. Dararami din na ni Manong ko. Siyak awan, Baak. Available. Han nga si kati katungtong na. Siya, sumbat ka man ay. Ito ko na ano, di bagyo ato. Kinagsubli man na. Nagnag na. Baak, apay pepayso aji balita? Agkasarkan? Kasanutan ngay. Kasanuta nga ibagbagam. Di ba da nangyari kanya to di garamyan? Panindigan na ka. Sa Baak. Pepe sa aja ito nangyari kinyayo kapsat ka. Awan, mati kang tumang amin to, tinarayak nga rod. Ay, madimano nga panak pay nga rod binagkat, tas impadugnak di garamyan. Kasi sa Baak. Nagado pagya pa na mata kapsat ko, di pa garam yan. Di kayo pinagatal. Ang gagatil nga ibagbagam. Yaw mo nang nangyari kanyami. Sika nga man nagraramit ti istorya. Hindi ka mamati tamanong, katunayan nga rod masikugak ni kitam na 2 months. Kasi sa Baak. Panagot ang mata kapsat ka. Sakit tumutulay na mangyari nga kasal kinyayo ni Maria. Kanyam. Kasi sa bayo, nung madi kayo mamati kanya, di madi. Paigit ka man ta. Parehas ka lang. Si kang obeng. Di bagam tipod now. Masikog ka saan. Pagbaga ka, tigpaypaysaw, patalawang ka man ay. Sige ka. Hun manong, no kaya't mo ipa-extray dakpay na mamati kayo. Extra nga bagbagam, ultrasound ko na talang takay malagag kapsatan. Ultrasound yaji manong. Wan, ultrasound na jay. Sige tagburasan. Mutaling ka nga talaga. X-ray. X-ray ta ulo mo. Kasano nga tato yan? Kasano nga ta? Ay, basta. Agrami ti paraan. Papilit ko na masikugak ta, madi matuloy kasarda. Ano nga tanog pasikugak ti sa bali? Tapos ibagak na ni Bak ti tatang. Ayos, madi matuloy ti kasar.